Samda ng usa ka principal sa elementary sa Midsayap Cotabato Province diyang gipusil sa duha ka wala pa mailhing armadong lalaki nga sakay sa motor Martes sa buntag Agosto 12, 2025. Atubangan mismo sa Agricultural Elementary School sa Midsayap Cotabato gipusil ang principal. Gila sa kapulisan ng biktima nga si Arlene Dufredo Alcibar, residente sa Barangay Poblasyon Midsayap. Base sa report sa mga pulis, nahitabo ang insidente pasado alas 7 sa buntag. Sumala sa Midsayap Municipal Police, mi-overtake ang duha ka lalaki nga sakay og motor sa sakyanan sa biktima dahil gipusil sa makadaghang higayon. Daling miresponde ang mga pulis sa lugar. Sa inisyal nga investigasyon, nakahiyagom og daghang samad pinusilan sa lawas ang principal nga daling gidala sa ospital. Na-recover sa mga otoridad sa crime scene ang 8 ka fire cartridge ug usa ka slug ikan sa usa ka kalibre .45 nga pistola. Nagpahigayon na og hot pursuit operation ang Midsayap Municipal Police Station aron masikop ang mga responsable sa krimen. Lakip sa ginasubay sa kapulisan ang mga CCTV footage sa lugar aron maila ang posibleng mga sospetsado. Nakig-alayo na sab sila sa 34th IB Philippine Army ug sa mga kasikbit nga checkpoint. Padayon ang investigasyon aron masuta ang motibo sa pagpamusil. Gihatagan og seguridad sa kapulisan ang biktima ug nagdugang og police visibility sa eskwelahan kung asa nahitabo ang krimen. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.